Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo, mga igsuon ko ni Kristo. Kun mabati gani nato ang pulong bukasyon, ang musantop dayon sa atong hunahuna, kadtong mga tao nga gitawag ngadto sa usa ka espesyal nga tahas diha sa Kristohanong katilingban. Sama sa mga pare, madre o mga propeta o mga apostoles diha sa Biblia. Ang mensahe karong adlaw nagpahinumdum kanato nga ang Dios nagtawag kanatong tanan ug maghatag kanatog misyon. Gitawag kita nga mahimong mga tinun-an ni Jesus atong Ginoo. Dinhi sa Eucharistia, mag-ampo kita sa Ginoo nga makapuyo kita sa atong Kristohanong bukasyon. Niining santos nga kasaulugan, ato sab ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan, lakip na kining musunod nga mga pangamuyo.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, anian na kita karon sa ikalimang Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon. Ug aron kita maandam pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinulsulan ng atong mga kalapasan. Lord, have mercy. Ginoo, kaluoy, kawan mo kami. Christe eleison, Christ have mercy. Cristo kaluoy, kawan mo kami. Kyrie eleison, Lord have mercy. Ginoo, kaluoy, kawan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ugadai sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit, ay Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos na Amahan.
magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa way hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Sulod sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo. Ug ang iyang bisti nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako. Ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako. Nag-ingnanay sila. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Ug natayog ang mga sukaranan sa templo, tungod sa kagahub sa ilang tingog, ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos, muatubang kaniya. Kay dautan ang matagpulong nga mugula sa akong ngabel, ug nagpuyo taliwala sa mga tao, kansang mga pulong dautan, kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya usa sa mga sirapin milupad padulong kanako, nagdala siyag baga, nga kinuha niya gikan sa halaran. Gipaghira niya ang akong ngabel ug miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabel, wala kanay sala. Gipasaylo na ikaw. Unya, nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala, ug kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel,
Awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Tungod sa imong kaluoy, ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang. Ang imong ngalan ug ang imong saad sa akong pagsangpit gipatalinghugan mo ako. Imo akong giligon sulod sa akong kaugalingon. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta magpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong babab, ug mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Ang imong tuong kamot nagaluwas kanako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig, O Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat ang maong makapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kun magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan.
ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan, nagpakita usab siya kanako. Bisan tuod nataw ako sa talagsaong paagi. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles. Dili gani ako angay nga tawgog apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon. Ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles. Bisan tuod dili kini bunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa, dili hinungdanon kun kini gikan kanako o kanila, kundili nga kini mao ang among giwali ug inyong gituuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaniyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapiahan, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, ug gihangyo niya si Simon sa pagtud niini og diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyag sulti, giingnan niya si Simon, "Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron moduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natinga usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon madangat ka na og mga tao." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ng tanan ug misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Karon dieng Dominguha usab no, February 6, iapil nato sa atong mga pag-ampo ang atong kanhing Arsobispo Ricardo J. Cardinal Vidal nga nagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan karon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, naa na ba tay experience of emptiness, kanang kawadon? Naa man gyud tingali tay share ni ana. We have our own experiences of being and feeling empty. Panahon sa bagyo, panahon ni ining mga katalagman, mga trahedya nga atong nasinati karon, naagyod pipila ka nato. Daghan gani siguro nga naka-experience og emptiness, kaning kawadon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang atong mga pagbasa karon ilabi na ang atong ebanghelyo, nagtudlo ka nato unsaon nato pag-atubang ni ining maong kawadon sa atong kinabuhi. Sa ebanghelyo nga atong nadunggan, atong nahibaw-an nga gigamit ni Jesus ang baruto ni Pedro. And the boat was empty. Peter's boat was empty, walay sud. Nya kana ba yang baruto sa mga tao nga sama ni San Pedro, mauna gyud na ang tanan sa ilang kinabuhi. The boat, no, ang ilang baruto is the source of their living. In other words, mauna na ang ilang tibuok kinabuhi, ang kanang ilang baruto. Mauna nga sa panahon nga si Pedro, maka-imagine na lang ta, sa panahon nga si Pedro nakakita sa iyang baruto nga walay sulod, unsa kaha ang iyang gibati? Unsa kaha ning klase sa kawadon nga iyang gibati? Kay ilahan na ba'y agyud ning tanan? This is the source of their living, this is their livelihood, this is their life. Kita pod mga igsuon, kining atong bation nga ang atong kinabuhi mawala nato. Kining kawadon nga atong nasinati karon. We cannot just imagine nga maabot ta ni ining maong punto sa atong kinabuhi. Pero unsa man ang gibuhat ni Jesus, bahalag way sulod ang barko sa atong ebanghelyo, misakay si Jesus sa maong baruto. Jesus rode on that boat, on that empty boat ni San Pedro. Misakay siya sa maong baruto o gigamit niya kining maong baruto nga walay sulod aron magsangyaw sa ebanghelyo, aron magdani og mga tao padulong kaniya. And in the same manner, gisugo ni Jesus si Pedro nga mangisda gamit ang kanang baruto nga walay sulod. In other words, Jesus taught us nga kining atong kawadon, kining atong emptiness can also be our means of evangelizing, of bringing the good news to all people. Kana, kung una sa tanan, muangkon ta sa atong kawadon. Diba? Si Pedro, Ginoo, ako makasasala. Sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo ni angkon nga siya ang pinakaubos sa tanang mga apostoles. No? Sa atong unang pagbasa, si Propeta Isaías, no? Kahibaw siya nga maura gyud niyang iyang madalit. Kining atong mga pagbasa, nagtudlo ka nato pag-angkon sa atong kaugalingong kawadon. And sa dihang pag-angkon nato sa atong kaugalingong kawadon, we allow the grace of God to conquer us, to fill us, and we allow the grace of God to work wonders in us. So, mutoy una, pag-angkon. Ang ikaduha, pag-kat-on. We learn from our emptiness. Unsa kaya ito na sinati karon? Human ni ining mga katalagman, human ni ining mga trahedya nga atong gisagubang.
What's with our own emptiness nga mahimo natong makatunan aron kita, no? Aron kita mas mamahimong efficient diha sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. And lastly, ikatulo, human nato makatuni ang atong gumikan sa atong kawadon. The third would be pagbangon. No? Pagbangon, abante. Niingon ang atong Ginoo, go into the deep. No? Sa gubang nga pagyud, kay kani siya, these are just parts of the challenges of our lives. Aduna pay mas grabe nga mga challenges nga atong masinati sa atong kinabuhi. Ang importante, gumikan sa atong pag-angkon o pagkat-on sa atong kawadon, kahibaw ta nga mubangon ug musagubang pa. Kabantay mo anang atong mga anak, kasagaran ng atong buhaton is to prepare, no? To prepare the road for our children. Ingon na naman, andamo nato sa ilaha tanan, ang pagpangandam nato for their future, pero naay mas nindot ni ana. We do not only prepare the road for our children, mas labing maayo if we prepare our children for the road. O, di ba? We just don't prepare the road for our children. Na ay mas nindot, we prepare our children for the road. Si Jesus sa atong ebanghelyo, pinaagi sa iyang pagtudlo kang Pedro ug sa mga apostoles nga magkat-on ug muangkon sa ilang kawadon. Gipangandaman sad ni Jesus ang ilang kaugalingon, gitudluan sad sila pagpangandam, pagsagubang sa kinabuhi, sa dalan nga ilang masinati. Jesus also taught them how to be prepared for the road ahead. Mauna, gitudluan sila pagbangon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo sa atong pagpadayon nining atong santos nga misa, maunta pud ning musod sa atong hunahunag kasing-kasing that out of our own emptiness karon, unta makat-unta pag-angkon, pagkat-on ug pagbangon niini. Again sa ako nang gisulti, aduna pay mga daghan ug mga bugat nga mga challenges nga atong atubangon, ilabi na sa atong pagpangalagad. Pero ang labing importante, andam ta nga moatubang niini. Amen. Ato karong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, ang tuburan sa tanang grasya kaluoy ug sa matag pangamuyok kita moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, andam kanunay sa pagpalaod aron pagtaktak sa ilang mga pukot sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa hustisya ug kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong panggamhanan, dili unta dali mahaylo sa tawhanong gahom ug salapi. Labi na niining nagsingabot nga eleksyon sa atong nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kabatanunan magmadasigon unta sa pagtubag sa tawag sa Ginoo, sa pagkapropeta aron sa pagsangyaw sa kamatuuran, bisan pa man kung sila isalikway sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberiune, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makasulod na sa gingharian, ug maangko na nila ang pahulayng dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nung Amahan, dungga ang among mga pag-ampo tungod sa imong gugma ug kaluoy, himua kaming andam kanunay sa pagsunod kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward.
your most holy way. Mga igsoon, pag-ampo kamo nga ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining panugbino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Hayog mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanihimo. Kanunayog sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom. Diya sa imong paagi sa pagpangduwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo. Pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanihimo. Apan ang tawo mismo maoy naguli niini kanamo. Pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. O busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makaturunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesu-Kristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesu-Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo ug midayig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog bidayig, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, siya mubalik Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostol ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wa nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagday ko ng imong
Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa dalan. Inunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik na Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ipakita ta ang panaginigsuunay, panagdaig. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nag-aalis sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Años de vitolis, peccatam mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kini mong kordero sa Dios nga nangawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagbuti ka nga managambit kami sa usa ka panog usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo, nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa mga madre sa Daughters of St. Paul, tuguti ako pagpasalamat sa tanan nga ning tabang sa pagpahigayon ni ining santos nga Eucharistia. Ilabi na sa atong mas sponsor karong Domingguha. Mapasalamaton sab kita, ilabi na sa atong mas presider, si Reverend Father Andre Ventanilla, ang Director sa Commission on Youth sa Archdiocese of Cebu o SPFY Formator. Sa atong mga lectors, ang Chaplain Service, PRO7 Choir o Technical Crew, kaninyong tanan, daghang salamat. Alang ni adtong gustong muhatag donasyon, palihog ideposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasab kanimo. Ug manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.